Kaya gi-anunsyo sa Kadayawan sa Davao official Facebook page, ilawom sa City Tourism Operations Office kun CTOO, nga miabot sa 120,000 katao ang nanambong sa Indak-Indak sa Kadayawan The Grand Showdown nga gipahigayon sa Davao Coastal Road Tulip Drive hangtod sa St. John Paul II College. Gihulagway o gikonsidera kini sa mga organizer isip pinakadakong crowd nga natala sa kasaysayan sa Kadayawan Festival. Gipakita sa katauhan sa Davaoenyo man o bisita gikan sa laing probinsya o laing nasod ang dakong suporta sa pagsaulog sa kultura o tradisyon sa Davao City. Diin gipasiug daw sab ang panaghiusa sa komunidad atol sa Kadayawan 2026. Nagpasalamat usab ang mga organizers ug ang CTOO sa mga ahensya sa gobyerno, pribadong sektor, security personnel ug uban pang stakeholders nga mitabang aron masiguro ang malinawon, hapsay ug malampusong pagdumala sa maong kalihukan. Karong tuiga ang Kadayawan nagdala sa mensaheng One Davao, One Story, One Celebration ug sa panawagan nga We Are One Kadayawan.